Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Lang ni Mama Corina. Basta siya. Dili mo sugot nga manarbaho sa layo si Papa. Mangita siya tagpagi day mahal siya. O siya pang hunahuna ni Papa Francine. Nga dili siya mabiya na to. Pero, unsa mang paagi ang atong buhaton, Kuya Pi? Unsa mang paagi, ha? Bitaw no? Unsa man di katuod pagi ha? Libo ka oy. Pagkunahuna, Kuya. Pagkunahuna kung unsay maayo. Ginoo maluwi ka. Atagi ko kaligon. Sayod kagabisan dili ko takos imong kugma. Ug kaayo tungod sa akong pagkamakasasa. Apan ikaw o ikaw ra gyud ang akong kisalikan. Wa gyud ko'y mahimo Ginoo kun wa ka. Wa gyud. Mga tudluin taon ko sa husto ug angin ako buhaton. Para ni Corina ug sa among mga anak. Para sa akong pamilya, Ginoo. Ayaw! Ayaw! Oh. Corina. Corina, pagmata. Corina. Corina. Francine! Giulom ka. Kuyawan ako ni mo. May gani kay. Dili pa kay kudog ay nakatuog. Murag may nabati ko nga nagngub. O niya nakamata ko. Ikaw di ay. Kangilan sa kong damko. Ug murag ginog tinuod. Ha? Unsa may imong hidamguhan? Unsa man to? Ngano nagdamko ko niya? Day ko ni? Gregi. Day? May kisulti ka, Francine? Nangutan ako kung unsay imong hidamguhan. Ha? Kuan, wara to. Damgo ra to. O lagi, damgo ra. Pero unsa may imong damgo? Anong, mura ka magdahadlok. Ha? Wara lagi to. Damgo ra to. Bunga lang to sa akong laom nga pagikatog. O lagi, pero dili ba day pwedeng isulti kung unsay hidamgo? Kuan, wara man good. Damgo ra lagi. Kuan, nagdamgo kung may mananap ko nung nagukot na ako. Mao nga perti na kong hangos. Murag maglisod ko ginhawa. Ay. Sige. Karong taon-taon ko, hindi ka na mohangos. Minom kang tubig, ha? Kadayot kay, magkuha ko. Ngano pang nagdamko man ko niya. Umilad kayo nga akong damgo pahin niya. Iya ko nung gikuha gikan ako si Dodot ug Miles. Dili ko ni angay nga isuod sa akong buot. Damgo lang kadto. Ug kay damgo, dili tinuod. Ug di gyud mahitabo.
Ya? Nganong wa ka pa man mato? Nawa ang akong duka. Gusto kang mawa ang imong duka? Bebe, kaksan ta ka, be. Uy, Francine. Niyata gawa sa kwarto sa mga bata, ah. Mahigmata ganin na sila. Ego ra gani ta kang gigakos. Unsa mo ko'y naaana? Dili pa. Ang ako. Gusto ka tingaling. Dili lang kay gakos, no? Hmm? Noong sa kadiha. Be, bangon, be. Bangon. Adun lang ta mga tug sa tong kwarto na. Bantayan man ka na to ang mga bata. Kanina na silang nahinanok. Dili na sila manlakaw. Hilom, oy. Kay baw, nakukunsay tuyo ni mo, no? Unsay na ibaw kag unsay akong tuyo? Uga lang kayo ko na una. Ayaw na lang ta. Awa, moingon ra ba ka ngayon na lang ta? Kay dili. Unsa man, be? Basta. Siday ko rin ba? Tama ba? Aton lang ta sa atong kwarto mga tog. Nahinanok na lagi ng mga bata. Kita nauna na nako kaniya. Gimingaw na ra ba kay ko nimo, ha? Tuara. Ingon-ingon pang hugaw ko kunahuna. Easy lang ay. Unsa man na? Dili ka kay alsahon ta ka. Huy. Ay, pinuang ha. Mamatan garitas mga bata. Mao gani nga mga dutas atong kwarto aron dili sila madisturbo. Tana ba? Sige na, day ko rin. Sa pangulong oras ay ini nga makatuog ka. Pasado alas 12 na setengah gabi. Pero walang gihapon ko'y batiyag duka. Kana tungod kay wa siya mawas kung una-una. Shit. No. Dili ko ang iyang magpadani ni. Dili ka na. Suod ng higala si Francine. Ug dili ko buot nga. Pero, unsa may akong buhaton nga dili na masuod sa akong una-una si Corina. Unsa man na. Dudot, Miles. Pamangon na mo. Dudot, Miles, sige na, kay mamahaw na. Mapuring. Hala, hayag naman di ay. Dudot, mata na. Katugon pa kayo ko. Yan lang kong bangon. Sabado bitaw. Panya na lang ko, wake my klase. Mamahaw na lang kita. Bangon na diha. Sige na. Miles, unsa man? Bangon na kuya, uy. Pamahaw na to. Panya na lang unta kong kaon. Dili mahimo ha. Magdungan tag pangaon. Sige na. Ingon madungan tag pangaon. Kita ra lagi. Wa mas papa. Bitaw ma, hinday si Papa Francine. Nagtugway pa sa mga kanding. Niya na turong taod-taod. Pangaon na lang mo. Wow! Suriso! Buwat!
ug napoy itlog nga linungag. Paborito nimo kuya. Di ko mukaon, uy. Unsay dili ka mukaon? Dili ka suriso kuya nga paborito man na nimo. Unsa may sulti ni Papa Francine mo? Nagsulti na mo nga dili siya padayonon o patrabaho sa layo. Unsa yung sulti mo ko rin? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!